Maayong adlaw mga Megs, how are you? Kumusta man? Pagikan ko on air and DJ man ko, kabalo naman mo ana, di ba? Radio DJ actually. Lahi ang club DJ kanang mag-mix of music bitaw. Lahi pod ang DJ spinner, mo na siya tig effects sa mga host, di ba? Kanang tighatag og mga kuan. Murag si DJ MOD, isa pa man ang mga DJ diya sa Showtime, ana. Lahi pod ang radio DJ, ang inyong madunggan nga magyaw-yaw sa radyo. Kinsay gusto mahimong radio DJ diya, pataas ka mo, paki-like, paki-comment kung gusto ka mahimong radio DJ. 6 years na ko nahimong radio DJ and I have collected 10 disadvantages or mga little things nga dili niyo malikayan kung mahimo kang radio jock. And posible kung nang ambisyon ka nga mahimo kang radio DJ pohon, posible nga makahadlok ni sa imo nga mga disadvantages. So, gikan sa number 10, pahingon sa number 1, here is number 10. Ikanapulo nga dili niyo malikayan as a radio DJ, walay holiday. Walay holiday except for a few hours sa December 25, paingon sa gabi na, sa New Year, sa Holy Week. Sa Holy Week, actually, murag abot lag 3 days ang among bakasyon. Dili para sa uban nga moabot yun og pila ka days, no? Og 5 days nga Holy Week or 1 week. Ang uban ga-enjoy sa Labor Day, sa Foundation Day, Charter Day, Valentine's Day. Kami, wala. Ganahan ka. Hoy! Stop! Ika-9 nga disadvantage sa usa ka DJ nga dili nimo malikayan is kana bitawng ikaw na lang MC permi. Especially sa mga family gathering, no? Ikaw na lang permi ang ipalid sa prayer, ikaw ang nasa mic permi, introduce, ikaw ang magbasa sa mga unsa pa man ang pangbasahon diya sa mga programs, bunyag, kasal, lubong, ikaw permi nasa mic. May lain. Pero kung nailain, palihog lang. Pwede sila, di ba? Mahatagan unta sila og chance. Like sa imong relatives nga pwede pud mo storya, no? Pwede pud mo host. Sana mahatagan sila. Kay basin day gusto sila mo shine. Isa gyud na sa mga dili nimo malikayan as a radio DJ na aka permi sa mic. I like Captain! Ika-8, dili niyo malikayan ang mga listeners nga mo insister gyud sa ilang request. Kanang gusto gid nila kana gyud nga kanta, gusto gid nila kanilang gyud nga version, gusto gid nila kana gyud nga specific nga genre. Mga listeners nga feeling nila ila ang radyo kung unsa ilang i-request dapat ma-play. Dili gyud ka makalikay ana nila. Ngano ka na sila, no? Why? Bisag gabi na kay tanan mag request gyud og kuan kanang rock and roll or kanang sayo-sayaw gyud iyang gusto budots sa bagahan. Unya na nga tulog na ang tanan. Mo insister gyud. Gusto niya magsunod gyud ang mga kanta sa iyang idol. Nagi one time nga rockstar tanan iya gyud gisunod. Nag-request siya, dili lang usa gusto niya daghan iyang request. Oy DJ na. Nganong di na sila eh. Bisag kanta nga wala niya nadunggan sukad sa radyo, iya gyud i-insister. Na lang gyud siya pagka-demanding po sa no. Why? As a radio DJ, kailangan ka makabalo saan og react sa mga tao nga ingana. Bawat bata may tanong, Ba't ganito? Ba't ganon? Ika-7, speaking of listeners, kanang mga listeners nga annoying, dili na nimo malikayan.
Unsay pasabot sa annoying? Kana bitaw sugod pa lang sa buntag paingon sa gabi sa mga programa, di gyud nimo makaligtaan nga madunggan iyang pangalan. Every caller na lang kay naa gyud siya dapat. Every text na lang kay naa gyud siya dapat. Gusto magpapapel, isa ba ka ana? Boy DJ na. Tanan na lang programa. Tanan na lang questions iyang ansiran. Kung muriak ang DJ, muriak po siya apil, mo-text po siya sa text line. Kung magpatawag ang DJ, mo-tawag po siya. Kung magpa-text ang DJ, mo-text po siya. Imo na lang ng stasyon ka. Imo na lang ang imo R. Boy DJ na. Kulang na lang ang imong pangalan na sa iyang station name. Arnold, example Arnold lang. M-O-R. Chuy kay Arnold Bay. Murag nga na ba? Sama na nga. As a radio DJ, you have to deal with these kinds of people. Saan man? Ikaunom, listeners gyapon ang mga listeners nga greetings ray tuyo nimo. Mga fans nga makitaan ka sa dalan, magpag-greet diretso bisag wala ka na on air. Gusto gid niya ipag-greet ka diretso. Okay ra man na siya. Sometimes makuha na to ang notion ba basta DJ greetings. Nganong dili man ta makaing-ana sa mga announcer. Nganong dili man ta makaing-ana sa mga host. Kung DJ, greetings. Ano man na siya? Anong equal to greetings mo na siya? Dili pwede nga kami lang ang pangayuan og advice, nang pangutanan kung unsay nice nga music. Greetings na lang yun. Ang uban pod nga mo text sa gabi na kay tanan para lang magpag-greet. Kay nakabalo na sila sa number sa DJ or kailangan na gyud karon na. Kailangan karon na gyud. Every time mo text siya sa number, kailangan na gyud karon na din i-off ng mga music diya nga nagplay. Siya dapat ang mag-greet. Ana, kanang nga na bitaw, kanang grabe ka hangol gyud greetings. Napay isa, kanang mo greet bitaw kay tanan tao sa barangay gi-greet. Grabe ang lista. Listahan sa utang niya nga daghang kay tanan. Boy DJ na. Greetings ang kinaon. Okay ra gyud ang mag-greet. Okay ra gyud na siya. Ay lang panubra. So as a radio DJ, na ginaing ana og di na nimo na malikayan. Wa na gyud kay mabuhat ana. Number 5. Ikalima nga di nimo malikayan as a DJ. Listeners gyapon nga murag nakatag-iya. Murag nakatag-iya. Example, naka sa naglakaw ang DJ. Uy! Psst! Oy, Bernie! Oy! Oy, Master Pops! Hoy! Hey, Master Poppy! Alisa! Alisa ba? Alisa ba? Kung makita man, ikaw pa'y paduol. Ano nga na, bitaw? Ikaw na lang ang maulaw, ikaw na lang ang muduol. Say, mga mayong tao diya sa barangay. Mudiman yun nga ang iyang music nga i-play. Ang iyang ngalan yun ang i-mention per me. Inaragon ng DJ, be nga i-mention akong pangalan. Pwede gyapon, papapil. Pwede gyapon na sila. Boy DJ na. Respector man itong ipangayalan Kung magpag-greet ka, kanang na polite imong pangayag favor. Kung nakay mga kuan, mga hangyo, kay pangutana sa DJ, di polite gyapon, respector lang. And kung dili mo ganahan sa programa or dili mo ganahan sa music, wala man sad nagbayad, ang listener, pwede naman ninyo i-change sa laing nga channel kung di mo ganahan or laing nga station or palungon ninyo, di ba? Respetuhay lang ta kay nagtrabaho raman po na ang DJ mo diha. Puso kay ta kung unsa atong gusto niya. Kabalo biya ta nga negosyo po ng radio, no? Nung magreklamo man ta nga daghang kay commercial, no? Okay. Siyempre, tungod sa commercial, nasulduan ang DJ. Adjust lang ta kay libre man sad ng radyo. Hi, bashers! Pero maulagi, di na niyo malikyan as a radio DJ. Number 4 sa dili na to malikayan kung mag-DJ ka is every time makabalo ang tao nga, oy DJ day ka? Every time mahibawan, ma-discover ka nga, uy, isabi ani sa DJ sa kuha ilag yung kang ipasample. Be, sample daw, be. Ba,
ba? Example lang ba? Sa akong pagtingin sa DJ ba? Pwede ba? Kanang murag kailangan yun mangita mig script, kailangan yun mangita mig something like commercial. Murag as a DJ, murag ikaw na lang ma-pressure ba nga mangita kag pamaaging nga madunggan ni ana gyud. Kailangan yun mag-sample sa lugar. So magkapuliki mi og tukar sa music, kapuliki lugar mi og pangita og script diha sa commercial or script diha sa announcement. Mag role play, dabig walay sound effects nga titiw, titiw, titiw. Ana lugar. Boy DJ na. Sahay mo demand yun na sila. Uy, DJ ka? Gabi, kano puminaw na gabi, tingog gabi. Kailangan makanta yun. Boy DJ na. Anak na lang, no? Pero di ini mo na malikayan. Third, kanang mga listeners nga gusto lang magpasibya sa ilang mga cellphone number. Listeners nga gusto og textmate para makauyab sila or maka-friend. Sige, maka-friend. Hangyo. Ano man gud na. Once na imong i-air ang imong number, delikado gyapon na, no? Kung naay makabaluan na unya, naay utok nga bad, posible kang mabinuangan. Labi na kung babae ka. Kung lalaki ka, posible ang imong ma-textmate kay abi nimog babae. Pero dili di ay. Akong suggestion sa tanan nga mga gusto magpasibya sa ilang number, please, ampingi inyong privacy. Kung gusto mo makauyab, get a life. Sa imong silingan, istorya ka diha. Ayaw sige text. Kung dili gusto kag text, di adto ka sa FB, ispasibya imong number dito. Ayaw damaya ang radyo na mo'y dahilan mo nang mabinuangan ka. Kasi sisihon pa lang minimo kung naunsa na ka diha. FB, sa imong mga friends, pangayog number dito. Pero sa radyo pa man yun. Why? So, para makauyab ka, halubilo ha. Ay, sige, saligan ng text. Okay, Brad? Sis, pero mo lagi di na nato malikayan, no? Sige kung makitaan na sa among hotline number. Saan ka man? Just fall in love again. Number 2, walay mga manners nga mga listeners. Dili ni mo na malakayan. Saay manyakis. Kung babae ang DJ, na mga manyakis, na mag-text nga salig ba? Salig kay wala na ilhan ang naong ba? Wala number ba ito ang nailhan? So, binastos sa babae nga DJ, mga bad words na. Siyempre ang DJ nga babae, siyempre nagpa-kuan lugar, nagpa-sexy og voice, ana. And then medyo na mga bulinog puto salig kay di mailhan, mag-text dayon nga murag ilang uyab, murag ginaangkon nila ang DJ nga ilang idol. Para sa amo sa mga lalaki nga DJ, okay ra man na siya kung appropriate po ba. Pwede ra gid mo makig-friend, pwede ra gid mo makig halubilo sa mga DJs. Galing lang, kailangan appropriate po. Gusto ka nga mag-close mo, di ayuhon sa nimo siya trip para okay ang iyang vibe sa imo ba. O i-trust ka niya, di ba? Amang gina yung mga ma-feel nimo diha nga mga di mao nga mga unsa pa na diha, hugni lang. Kabalo ba ka nga ang true character sa isa ka tawo may baw-an sa panahon nga walay nakakita, walay nakadungog kanang imong pag-text diha. Wala ka na ibaw-an pero muna imong true character. Wala ka na ibaw-an imong naong, wala na ibaw-an. Pero kung unsay imong gi-text diha, kung unsay nasa imong naong na muna imong true character. Pero as a DJ, di gina nimo malikayan. Naagyoy mga tao nga kulang sa values. Og number 1 nga dili nimo malikayan as a radio jock, mo judge ang mga tao sa imo. Gina-judge ka nga basta DJ panchikoy, basta DJ dili loyal, basta DJ mo patol na lang bisag kinsa, basta DJ mahilig og binuang. Di na imo malikayan. Please, ayaw i-generalize. Kay wala na ibuutan nga tao nga gusto mag-DJ.
Kung ingana man lang ang inyong judgment. Dili may panchikoy. Guktunonon yun may mga babae, pero dili may panchikoy. Kanang mulabay ang mga naka-pictures. Ludon niya na. Di mo patol man, pero mo hi lang, hi. Kaya syempre, naman kaning nga industry, kailangan ka to be good to others. Magkuhan na sila, tapos lain na ang ilang kuan sa imo, lain na ilang tuyo, parang mag-feel na bitaw nimo nga lawas na gid ang tuyok bitaw nila. Di ko ganahan bay. Bangin ninyo girls ha? Kanang mga judgmental nga mga tao, gina-generalize mo gud nila. But it happens to every profession. Doctors, o di ba? Nagya po yung mga mingon nga basta doktor ingana. Nagya po yung generalize. Basta driver ingana gyud. O sundalo ingana gyud. So it happens to every profession. Ayaw gyud mo og generalize ug ayaw mo og judge, labi na kung ikaw di ka ganahan i-judge. So mo to guys ang napulo ka buok top little things nga dili nimo malikayan sa pagka-radio DJ. Setting that aside, napulo lang to siya. Mas daghan ang advantages sa usa ka DJ. I love my job. 4 hours lang imong duty as a DJ, di ba? Sa amo na ni, 4 hours lang. You can do a lot of things after. Sa uban nga mga jobs, 8 hours or more. So, I love my job. Bisan pag may nga naay mga listeners nga pasaway, mas daghan man pod ang mga buutan nga mga listeners. Kamo ang gahatag og kusog sa amo. Good kay ang inyong kalipay ba, mas daghan ang nalipay kaysa sa mga taong nga nagreklamo. Ma-appreciate pod namo, no? Ang inyong paging patient, pagsabay, mga jokes, pagkatawa. Mas daghan ang listeners nga buutan kaysa sa mga naiuk-uk ang utok. I love my job. Another advantage, daghan kaayo nakasabot sa among work. So, sabot sila kung ngana, kung mali, kung nasayop og tirang, kuhan, music, kung mamali pod mi sa mga information, masabot sila. Mas daghan pod listeners nga dili mo judge diretso kung kinsa gyud mi. Makikila-ila gyud, ma-appreciate ang among mga ipang storya. Open-minded sila sa mga gipang-ingon namo. Dili sila diretso nga ma-hurt, dili sila diretso maapektuhan. Usay di man gyud na magkatando ang atong mga opinion, di ba? Importante lang nagkaiusa ra gyapon ta. So once again, if you don't want to be judged, don't judge the cover. So actually mas daghan advantages pero mutaas naman nga video, so danhira ko taman mga migs. Wala ko nagreklamo. I love my job and swerte nako nga nahimo kong DJ sa akong lifetime. And I will cherish this profession and I will do my best para sa inyo guys nga napaminaw sa amo and we will do our best din sa MOR para malingaw mo always ang mga programa. Dili man perfect pero i-try na mo. Kung namoy gusto idugang aning nga lista, please comment below. Let me know what you're thinking. Kung agree ba mo or dili ba, then tag this to your friends nga listeners sa uban po nga DJs, no? Please subscribe sa wala pa nakasubscribe. I will continue to make videos for you in this channel. Hanggang sa muling pagkikita, bye-bye!